na karon ang daotang panahon sulod sa Philippine Area of Responsibility apan usa ka bag-ong bagyo ang nagdanga-danga nga mosulod sa atong boundary karong weekend. Katapusang nasigpatan ang tropical storm nga adunay international name nga kanon sa gilayon nga 1,345 kilometers sa sidlakan sa Eastern Visayas. Naglihok kini pa north-northwest sa gikusgon nga 25 kilometers per hour. Matod sa pag-asa, posible kining mosulod sa Philippine Area of Responsibility ugma sa gabii o sa Domingo sa buntag ug tawgo na kini sa local name nga Falcon. Wa pa kini direktang epekto sa nasod apan posibleng pakusgon niini ang hanging habagat sa mosunod nga mga adlaw. Habagat usab ang padayong nagpauwan karon sa daghang lugar sa nasod. Base sa datos sa Metro Weather, posible ang mga katag-katag nga pag-uwan sa Samar ug Leyte provinces, Bohol ug Cebu. Ang nahabiling lugar sa nasod usab posible nga makasinati og mga pag-uwan tungod usab sa habagat ug mga localized thunderstorms.